80 anyos ang unang biktima sa sunog sa Fire Prevention Month. Suspek sa pagpamusil sa Lorega sa miaging tuig, gipusil kagahapon, patay. Chongki Uwano, gitudlo nga motiwas sa termino sa iyang amahan pagkasakop sa Provincial Board. 5 katao nadakpan sa anti-illegal drug operations sa Karkar City. Maayong hapon sugbog Kabisayan, 80 anyos nga masakiton ang unang biktima sa sunog sa pagsugod ug pagtimaan sa Fire Prevention Month. Kapin sa napulo ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa Sitio Kawayan, Sambag 2 kagabi. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Gisugat sa dakong sunog ang unang adlaw sa buwan sa Marso nga mo'y Fire Prevention Month. Mga alas 9:30 kagabi miulbo ang dakong sunog sa Sitio Kawayan, Barangay Sambag 2, Dakbayan sa Sugbo. Naglisod sa pagresponde ang mga bombero tungod sa kagipot sa mga daan. Mabot sa 15 ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga nakontrolar sa mga bombero sulod sa 15 minutos. 150,000 pesos ang initial na damage sa sunog nga giisa sa second alarm. Mga nasa napulo to 15 ka mga panimalay. Mix na siya na concrete na light materials. Estimate nila mga 150,000. Nagsugod ang sunog sa balay ni Giovanni Jamiro nga ginama sa light materials. Ang lamparilyan Jamiro nga natagak ang gituang nakaingon sa sunog. Gingong taod-taod na ngawa na kuryente ang balay ni Jamiro. Gisawayan pa sa pagpawong sa masilingan ni Jamiro ang kayo sa ilang balay. Apan dali kini nga nakadako. Gipangita sa mga residente si Jamiro. Apan nakit-an na lang kini nga napaigsud sa iyang naugdaw nga balay. Ang under investigation pa nato kung kisahing nungdan sa sunog. Pero ang first na to nga nakuha nga balita, walay electrical connection na sa balay. So most probably gabi naman ron basig nagamit sila og mga gasira, mga lamparilla. Posibleng mo'y nahinungdan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Giplano sa City Hall ang pagbutang og dalan sa nasunugan nga lugar sa Sitio Kawayan, Sambag 2, Dakbayan sa Sugbo. Matod sa Pangulo sa Department for the Welfare of Urban Poor, wala na kinahanglan ang reblocking sa maong lugar. Buot sa City Hall nga mabalik ang 6.5 meters nga dalan nga nawala sa maong lugar. Kini giokupar na sa extension sa mga balay sa namuyo daplin sa karsada. Kini ang hinungdan kung ngano nga dili na makasulod ang mga truck sa bumbero atol sa sunog kagabi. Mga dako-dako managdan, ang problema lang yun kay giapilan og extension sa balay. So katong mga balay kinahanglan gyud to nga dili na mo lapad ngadto, dili na mo kaon sa daan kundi ibalik ang daan tibuok. 5 ka mga lalaki nadakpan sa usa ka drug raid sa Dakbayan sa Karkar. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Dulan sa 200,000 pesos ang kantidad sa nasakmit nga shabu sa Anti-Illegal Drug Operation sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group 7 kagahapon sa hapon sa Barangay Pirilos sa Dakbayan sa Karkar. Nadakpan ang 5 katao nga naglakip sa 17 anyos nga minor de edad nga lalaki. Samtang nakaikyas ang laing subject sa buy-bust operation nga si Mark Anthony sa Rausad. Gidakop sa kapulisan ang inahan ni Mark Anthony nga si Lisa. Human gibabaga niya ang kapulisan nga makasulod sa ilang balay. Milanat og 10 minutos una pa nakasulod ang kapulisan sa balay ni Lisa nga usa ka barangay health worker sa Barangay Pirilos. Akong anak ng anak, kay bag-o pa ka siya ng anak, is tonight pa. Nya nagkurog ba sirba yung akong gidipinsaan ang akong anak nga nanganak wa ko nagkuan nga nitago kay ako willing man ko nga madakpan akong anak kay bawo man ko unsay resulta ani sa aning ingon ani nga negosyo kay dili man ko ingon butak og bungol nga sa tibuok Karkar naa ni daghan. Na-recover sa kapulisan ang ebidensya nga shabu nga gipangsunog ni Mark Anthony sa wala pa kini makaikyas. Apan nakuhaan gihapon og 14 ka pakete sa shabu, kwarta nga 600 pesos ug ang 200 pesos nga mark money gikan sa bata-bata ni Mark Anthony nga usa ka 17 anyos nga minor de edad. So,
amo siyang giwarning nga nagpailami nga we are police officer nga namin gigukod ang iyang anak involved sa illegal drugs. Iya gud ming gipunggan mga almost 10 minutes mi nga na delay sa entrance yang bahay. Tapos katuyan namin gialaw nakasud mi amo nang naabtan dito nga gisunog na sa atong subject ang katong mga ebidensya yung nakita ganiya og nakadagan na siya. Samtang 5 ka pakete sa shabu ug 620 pesos uban sa marked money ang nakuha gikan ni Joseph Alinton nga usa ka target sa buy-bust operation. Si Alinton kanhi habal-habal driver ni angkon tulo na siya kabuan na maligya og shabu. Kuan pa sir. Matulo pa kabuan. Matulo duha pa. Anong nakasuod mo ka ni sir? Mining kita itandi sa habal-habal kani negosyo ha? Mahugman o preparehas na. Ang kita. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Patay ang usa ka suspect sa pagpamusil dihang gipusil kini kagahapon sa hapon sa Dalan et Chavez, Dakbayan sa Subo. Ang namatay giila nga usa ka Reggie Magdasal alias Nise nga taga Sitio San Roque, Barangay Lorega, Dakbayan sa Subo. Siya gipusil sa usa ka tawo kinsa daling misakay sa naghuwat nga motorsiklo ug misibat. Si Magdasal giila nga suspect sa pagpamusil sa Lorega nga nahitabo niadtong Oktubre sa miaging tuig. Vengeance, wristback baron sa kuan o pwede nga nga itabo nga mo na motibo. Pero ato pagyapon ning subayon ang uban basig ato pa ning klarohon ug unsa gyud siya klase nga pagkatao bahon may baw-an nato unsa pay mga posible nga motibo nganong gipusil ning patay ning kuan. Mga kandidato sa Dakbayan sa Mandawi nagpinirmahay sa Peace Covenant. Kinigyaksunan ni Ray Pasaporte. Request ladies first. Pulos ning tunga sa pinirmahay sa Peace Covenant ang mga kandidato sa duha ka partidong lokal sa Dakbayan sa Mandawi. Namirma ang line-up ni Konsehal Emarilo Lipap Uwano Dizon og 6th District Congressman Luis Gabriel Quisumbing aron ipasalig ang malinawon nga eleksyon sa Mandawi City. Ang ato manggod nga naduna gyud kalinaw nato diri sa Mandawi, though wa maginay nahitabo diri nga mga ever since atong election nga kanang mga untoward incident nga mga gubot-gubot diri sa Mandawi, but ang ato is para matagaan gyud gigayon ang atong mga kanang mubutar no nga atong mga lumulupyo sa Mandawi nga matagahigayon nga makapili gyud sa sakto nila nga mga lideres mo. Well, Mandawi City has never had a history of violence between candidates, no? It's our wish gyud na mapadayon ang record sa Dakbayan sa Mandawi for peaceful elections, no? And I hope and I echo the call of the COMELEC and the police na kining atong gibuhat karon ang covenant signing should not be limited only to candidates but even to supporters, no? Si Lulipap sakop sa One Cebu Party samtang si Quisumbing sa Liberal Party. And may what this covenant embody translate and transfer to all your supporters, not just within you as candidates but also to your supporters. And may what this embodiment also be imbued not just during the elections but even until after the voters have spoken and until all the winning candidates have been proclaimed. Cebuanos or Mandareños are not prone to violence. We are not inclined to it. We don't have the propensity to go into violence just to be elected. And that's the reason why we are not part of the EWAS or the election watchdog of areas. We don't have any intense political rivalries. We don't have even election-related violence incidents for the past 2 elections. Si Mayor Jonas Cortez kinsamudagan pagka-congressman sa 6th District sa lalawigan sa Sugbo nagkanayon nga kanunay nagmalinawon ang mga eleksyon sa Mandawi. Pila for the past elections malinawon apan ang Mandawihanon nagpabilin no nga doon nagyugugma sa kalinaw. And hopefully this would transcend beyond elections, no? Nga atong kuan nga to have a peaceful and honest election. So sa kanunay ako isip ko sa Kamandawihanon gusto kita kay ni patigbabaw ang gugma nato sa tong Dakbayan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5.
Mga election officers tudluan sa COMELEC unsaon pag-explain sa mga kandidato sa pag-fill up sa Statement of Contribution and Expenditure. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Political party are required to submit. Mas istrikto karon ang Commission on Elections sa pagsubay sa magasto sa mga kandidato karong eleksyon. Ang bagong gitukod nga Finance Services Department sa COMELEC gitahasan sa maong trabaho. Silang mosusi sa detalye sa gasto sa mga Statement of Contribution Expenditures sa matag kandidato. Samtang ang mga election officers gikatakda nga ipatrain sa COMELEC aron maka-explain og tarong sa mga kandidato kung unsaon pag-fill up ang Statement of Contribution and Expenditure. Kasi medyo yung election officers din natin nakakapa din on how to advise the person. This is very technical, we're talking about money. Ano ba ang pwedeng ipasok sa statement nila, ano ang hindi, ano yung para sa party, ano yung individual. Those are things that should be traced out in a proper training. Tag 10 pesos matag botante ang gitugot nga magasto sa kandidato pagka-presidente ug vice-presidente. Gituguran usab nga makagasto og 5 pesos matag botante ang ilang partido. Sa mga local candidates, 3 pesos ang gitugot nga magasto matag botante sa usa ka kandidato nga dunay partido. Samtang 5 pesos matag botante ang gitugot nga magasto ni atong mga kandidato nga way partido. Base sa mga botante sa dakbayan sa Sugbo ni atong election 2010, sa tag 3 pesos matag botante, ang kandidato gitugutan lamang sa paggasto og dulan 1.5 million pesos. Actually, this is a very good area where we can regulate campaigning. Sabihin natin, sige, you can advertise until such time gusto niya hanggang may pera kayo. Pero mahuhuli pa rin ho kayo doon sa susi niyo on the allowable expenses. Ang makalapas sa lagda sa COMELEC sa campaign finance, magatubang og silot nga pagkataktak sa pwesto. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Junke Uwano mulingkod isip board member puli sa iyang namatay nga amahan nga si Teddy Uwano. Matod ni Konsehal Emery Lollipop Uwano Dizon, ilang nasabutan sa kabanay nga Uwano nga si Jonky maoy mutiwas sa termino sa ilang amahan pagka board member. Si board member Teddy Uwano namatay natong Biyernes sa sakit nga prostate cancer. Pamilya, istoryahan na mo, not only our immediate family but the Uwano families. Apil na igsuon sa akong papa, is akong brother mo si Jonky, which is a young name which is Uwano Tadeo Moisanjose. Mga sakop sa Presidential Security Group nangandam sa pagbisita ni Presidente Noynoy Aquino sa Sugbo ugmang adlaw. Si Presidente Aquino mutambong sa political rally sa mga sakop sa Liberal Party. Ang mga political rally himuon sa lungsod sa Daan Bantayan, Toledo City ug Mandawi City. The intelligence did not have any solid information pa, but right now they are conducting their own conference dun sa region, and they're trying to collect every bit of information if there will be any protest actions. The PNP has been time and again observing maximum tolerance because alam naman natin na yung airing of grievances, yung protest actions are a form of freedom of speech which is enshrined sa constitution natin. So, as such, we have to respect their rights. 32 ka munisipalidad ug syudad sa Rehiyon 7 gipanid-an sa Police Regional Office tungod sa gikataho nga mga private armies. Gitunan usab sa kapulisan ang mga lugar nga adunay nahitabong kagubot sa miaging eleksyon. Tinguhan ni Chief Superintendent Manuel Gairlan nga magmalinawon ang eleksyon karong Mayo. Secondly, history of violence, if there is any, in a particular city or municipality, and presence of suspected private armed groups, if there are. Mga byuda sa mga napatay nga mga sakop sa Special Action Force KUNSAF nakadawat og pasidungog gikan sa Civil Service Commission. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Who was killed in the line of duty
during an armed encounter on January 25, 2015. Usa ka gatos ka libo ka pesos nga cheque ang gidawat matag usa nila ni Michelle Candano ug Dr. Christine Simpron gikan sa Civil Service Commission. Gihimo kini sa pagbukas sa 2016 Search for Outstanding Public Officials and Employees. Apil sa nadawat nila ni Candano ug Simpron mao ang parangal ng Lingkod Bayan Plaque. Sila si PRO7 Director Chief Superintendent Manuel Gaerlan, Attorney Ariel Bacatan ug ang Acting Director for Civil Service nga si Edeta Luzano mao ni Donald sa award. Ilang gidawat ang kwarta ug pasidungog alang kanila ni anhing PO1 Wendell Simpron ug PO2 Romeo Candano nga sakop sa SAF 44 ug namatay sa engkwentro didto sa Mama Sapano, Maguindanao. Si Dr. Christine Simpron nagpasalamat sa nadawat o ginahini na usab siyang nakarecover bisan adunay higayon nga mahinumdum siya sa iyang kapikas. Mo namin ko always moving on is a very difficult question, but kung i-gauge nato in terms of mga hilak-hilak drama siguro minimize gamay na on that, pero there's always a part of us nga will always be missed nga. Si Michelle mipakita kanamo sa hulagway sa iyang kapikas nga gitato sa iyang wala niyang bukton. Gituyo niya nga magpatato aron kanunay niya kining makita. Siyang ipatato para every time asa ako makita rin ako sa kuyog-kuyog rapid ako siya. Niatong Enero 25 sa miaging tuig, gipatay ang 44 ka mga sakop sa Special Action Force sa kapulisan nga gikaengkwentro sa mga rebuilding muro. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gitinguha sa Metro Pacific Investment Corporation nga mapirmahan sa dakbayan sa Sugbo ang approval sa pagtukod sa ikatulong taytayan alang sa Mactan. Matod sa Legal Counsel sa maong proyekto, Attorney Aristotol Batuhan, buot nila nga masugdan ang proyekto sa dili pa ipatuman ang election ban sa infrastructure projects. Ang Metro Pacific Investment Corporation ang nakakuha sa 27.9 billion pesos contract sa pagtukod sa kapin 8 ka kilometro nga toll bridge gikan sa dakbayan sa Sugbo hangtod sa Cordova. Si Manny Pangilinan nga chairman sa TV5 mauusab ang pangulo sa Metro Pacific Investment Corporation. We will get the approvals from the LGUs before election. So by June, it will already be the joint venture between and among MPTDC, Cebu City, and Cordova, who will now make the submissions to the national agencies. Simbahan mi interview sa mga tao nga adunay testimonya kang Archbishop Teofilo Camomot. Kabahin kini sa process sa paghimo kaniya og usa ka santos. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. 2010 gisugdan sa Archdiocese sa Sugbo ang proseso alang sa paghimo nga santo sa Sugboanong Arsobispo nga si Teofilo Camomot. Sa kadagan sa angay pa nga andamon, di padugay na sugdan sa postulator sa canonization ni Camomot ang pag-interview sa mga witness sa kabalaanon sa Arsobispo. Sa karon, 20 pa lang sa 85 ka mga individual ang hinabi sa mga postulator. Lakip sa na-interview sa Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal, buhing mga igso ni Camomot ug mga nakaubang pari ini. Laing na po ang mga taga Iloilo humana destino pagka-arsobispo si Camomot sa Negros. Dili lang ang mga witnesses, dili lang din sa Cebu, apil na po ang mga witnesses dito sa Iloilo. Gani last Thursday dito mi sa Iloilo, unya naka-interview ta og napo kabok witnesses, 7 kabok pari og 3 kabok ka mga lay people. Target nga mahuman ang pag-interview sa mga witness sa di pa mahuman ng tuig aron masugdan ang paghimo sa iyong biography. Susihon pa usab sa Archdiocese ang mga gisuwat ug ang historical validity sa mga mahipos dokumento una kini ipada sa Roma. Nangita na usab ang simbahan og milagro pinaagis intercession ni Camomot nga rekisito una ideklara nga santo ang Subuanon. Istrikto ang Roma sa pag-ilas sa mga milagro nga giingtungod sa pag-ampo sa mga santos nga tao sama ni Camomot. Kaning 5 ka mga butang mao ni atong isubmit dito sa Roma. Unya ilang tan-awon kung unsay dagan, unya ilang tan-awon kung naabagyo gitawag og exemplary virtuous nga kinabuhi. Kabahin usab sa nahipos sa postulator ni Camomot ang mga hulagway sa iyang paglubong niadtong 1988 nga gidugok sa libuan ka mga tao.
ug mausa ka misa ang ipahigayon sa Valladolid, Dakbayan sa Karkar atol sa ika-102 nga birthday sa Arsobispo. Usa ka symposium sa kinabuhi ni Kamumot ang ipahigayon sa Sabado sa hapon sa International Eucharistic Congress Pavilion nga abli sa tanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kapulisan mihangyo sa mga tag-iya sa mga gikarnap nga mga motorsiklo sa pagkuha niini sa ilang buhatan. Adunay 22 ka mga nagkalain nga mga motor anaa karon sa buhatan sa Cebu City Police Office. Gitambagan ang mga tag-iya sa mga motor sa pagdala sa ilang mga papeles alang sa pag-claim sa mga motorsiklo. After aning pagpresenta na to aning mga motorcycle, ato ning current sa SPG kay sila man ang na-database. Kung kani ba sila ay hot car or naka-flash alarm. So kung clear ni sila mga motora, padalang nila ang katong ilang mga papilis, ma-claim na nila ilang motor, nakuha na. Kaning 22. Mga magtutudlo mas nabalaka sa pagdumala sa bagang duot sa mga botante karong eleksyon kaysa pag-operate sa mga vote counting machines. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Gitutukan sa mga magtutudlo gikan sa Dakbayan sa Karkar ang ilang training alang sa mga sakop sa Board of Election Inspectors karong eleksyon. Samtang ang uban namati, doon na say nag-notes o nag-picture sa presentation sa ilang instructor kung saan pag-operate sa vote counting machines. Way problema ang mga magtutudlo sa pag-operate sa VCM. Apan, mas concerned sila sa mga lagda nga subayon sa adlaw sa eleksyon sama sa first come first serve, pagpauna sa senior citizen o mga persons with disability o pag-manage sa bagang duot sa mga botante. Nakapay mga politicians na mga voting at bukas sila vote. Mahuli sila na mauna. It's be okay. Pero ako na lang, style naman din siya pasiglo mo. Then, so magkuha mo din o half sa katurang mga maayupag lawas. Makuti ang certification process sa COMELEC o Department of Science and Technology sa mga BEI nga buot mo serve sa May elections. Gawa sa training, kinahanglan nga mo pasar sila sa hands-on operation aron sila matagan og certification. 250 ka mga BEI gikan sa Carcar City Division og lungsod sa Minglanilla ang ipaubos sa duha ka adlaw nga training sa COMELEC. Magpadayon ang training sa mga BEI sa 1st District sa Sugbo hangtod sa Marso 11. Kapin sa 14,000 ka mga magtutudlo ang muagi sa BEI training sulod sa tibuok buwan sa Marso dinhi sa Rehiyon 7. The first day of the training will be composed of the instruction or discussion on the general instructions for the Board of Election Inspectors on the voting and counting of votes. Then in the afternoon, it will be technical, the training on the operations of the vote counting machines. It will be until the evening. Pending pausab karon ang reshuffling sa mga election officers sa Central Visayas. Matod sa Regional Director sa COMELEC, wa pa sila makadawat og go signal gikan sa COMELEC Central Office alang sa pagpatuman sa lahugay sa election officers. Una nang gipatuman niya itong miyaging buwan ang lahugay sa mga election regional directors tibok nasod. Panginaut ni Mendros nga mapahigayon ang lahugay sa election officers sa di pang training sa mga Board of Election Canvassers nga mo'y labing kritikal. If we will to reshuffle the election officers have to know who will be the members of the Board of Canvassers sa bago niyang assignment. Then they have to be trained together so that parang may sort of ma-establish din yung relationship nila. Yung parang yung report on how they have to go about the conduct of the canvassing. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutom sa balita. Aksyon!